Assalamualaikum. Siya mo bilyar ni Nicole. Biryal ba? Biryal. Ada. Lupit. Tiga dinner sila. Di biryal ba? Biryal ta. Col. Kagol kita. Aku breaking. Pila mga kol. Kol. Pila mo ah. Sabay ka kol, sabay ka. Bye. 20 lang ka kol. Sabay 25. Tira na? Sulod ang uno. Sulod. Bakit siguro Nicole? Bakit? Ay, kay maigo ko diri sa tato. Ano? Kasi mabuta ko mamata. Sura pakito na ni eh. Okay. Pakito na lang ko ni. Tumoy lang Col, tumoy. Gali malang dira. Gali malang. Isot ka ng bula. Isud mo kayo ni. Isot ka ng bula. Mara. Sanggot. Ako ba kani ka ba? Oh, dira ako. Basta 20 ka Col. Man to siyang Col. Kol tarungan tira kol. Kol, tira ka kol. Tumoy lang ni. Asa ito ka may 20. Tira. Sulod. Oh, dos. Tumoy. Tira. Yugi man, yugi. Yung na yung kita. Magaling kang kupal ka. Lagi na. Masih? Naglisod kayo. Ay, dali na kayo kasi. Bakan lang. Makan. Sulod. Sulod oy. Kani kay kuana. Yugi na. Kung ikaw kung batirahon kung yugi. Diba? Try lang. Isa lang. Di na lang ka ng 100 na. 100 ba? Di ba 100 lang good? Mana? Ang kamuto na. Ako may kana si bata na number 2 na sa kuha. Dito sa Amua. Sa tabi ng Diwada. Amua? Wala na, pildi na ako na sila. Ako may pinagkahod sa Amua. Amua? Planet Namic ba? Tirahan na, Col, tirahan na ba? Hutdo na ako ni. Sakit yung sunod? Oo. 4. Tirahon ang 3 ha? Isa. Isod 4 no, 5 size. 11.
usa na to kol para hunter. Oh, kalaban niyo. Oh, nada kalaban niyo bilyardo. Mungko. Wala sa binta ni Isod yung binta. Pilih niya perbata. Wala na. Under na ko na si bata. Tirahe kol, tirahe. Tera. Ito sa tira kol. Kaisa lang ba? Tirahe lang kaisa. Adik ko kuan Tirahe lang kaisa lagi kay lisura naman kay ko anak ko do. Alisod na. Hindi na ba? Oh, tera. Tera. Ano te? Tera. Pero wag tira, abay na. Kalibo. Tera. Doon din ako ni. Ayaw ko kanto be. Ano 50 te palit ko nagarata. Gayara. Gaya ko sa 50 bagay ako ipalit ko nagaraya. Wag mo may income diri. Kadagano na. Sige na te. Wala lagi. Wa pa man tad kadaog sa bilyard. Kaya pagkaog na karaya kay nabusog naman ka. Dili. Ano yung outro batao? Bilyard. Perbata. Bilyard mo to, bata. Klase akong gusto, mga klase akong gusto. Klase na yung gusto, klase. Class A. Kalaban mo. Pangit mo daw class A. Ang gwapo ka, class A ka. Nagumpan te be. Ngiti ho, gamay lang te. Gago! Eh. Boleh, baik pan ko. Wah, kani ko kuan tano, apa ko dagan-dagan na ba? Gutom na guys, pikulo ba? Gutom na. Pikulo ba? Gutom na kayo. Lisod na kayo mo. Nangisog si pikulo. Nakul? Wala. Oh, Dam. Gutom na guys, pikulo dam. Ikan bagugal, planet Namek dam. Kasangagikan? Planet Namek. Naman dito si Kuan ba? Si San Goku. Kami damo kay murag na ay dugo-dugo dam. Guys, Guys, ang sali. Ano mo siya? Eh. Kanang may dugo-dugo ti bawo kay gutom na guys pikulo te. Gutom. Lamat. Kahum, Power Ranger ba? Sige, kaut sa. Kay gutom. Siya may nidaog ato. Ikaw daog lagi. Tabla pa. Di. Last bull naman ko. Anong matabla man na last bull naman ko? Sige. Last bull lang eh. Lugi. Pasi. Isod na kayo ng masi. Isod bulo na dyan eh, kaya mudaog na ko ni. Game. Nga. Tira, tuwa na to dito para makakita juga gusto kong kahod. Ato na dito. Meron daw. Nidaog na huwag kikita ka sa kong dula na walay sipiat masi. Yugi ko ang bigalan ni Dapit. Ay, seta na. Pagana. Dahil punta na kagamay. Ato na. Kaya ka na sa kuha. Kaya. Ato. Class A. Kasi dili class A. Ay, class A. Kuna ba? Ay, ikaw lang, gani. Ikaw Kita lang. naman ka sa kuwang, hubs na, usaon ng mga kamirada. Lagi, ato na ito. Ikaw na sana yung mukha na. Ha?
Tao siya. Sana kay dalhan ako si Piccolo ane, nasuko ko. Dili ko nako dalan. Ah. Ah. Daog naman ko ato no. Gumel sando ka to, si Gumel. Si Angkol, may higdan ka ka, kaya to. Tibat. Ito na ba? Giyugi ko ba kay? Di lagi ko kabalo ana. Di ate ako. Na. Oh, lagi. Ato ako ina lang, gabi na lang. Lagi. Di. Sige.